Lami kay amo ang giluto nga munggos, guys. Lami kayo, guys. Ayan, for today's video guys, nagluto mi og gulay with munggos. Na akong kusinera og gwapa kaayo. Gwapa kaayo. Nagukay-ukay na siya. Yan, kalami sa among gulay ron nga munggos. Yes. Oh, shout out lady sa nay abuhan no. Kay wa man jud mi abuhan god. Ara nagantos sinta mi duko-duko na sa mi. Awa na mo tayo pun duko-duko na ron. Mura nagatas o among niluto nga. Mura na nagbinignit bay. Ana oy. Ngani no, mura na nagbinignit god. Nindot na yabuhan. Aba ka naman eh. Kasi duko-duko lagi tag magluto. Oy, nay motor ha. Hindi na kayo maligo, guys. Igang na kayo, guys. Giigang akong kusinira guys. Dumi na kayo maligo. Yan, napa mi kamong gayo inururay. Dumi agay, oy. Mura nagbinignit oh. Gutom na naman ako nagtanawa na bay. Naraw kamunggay pang babaskog. Pang babaskog sa mga masakiton. Sus, karlami. Linghod ka ay amo ang kuan, guys, oh. Ang sa ringhod. Ang Karlang. Dili amo ang tong kalabasa. Sa bara may ganagan na bay. Nagulat mi sa mga gulay dugay maluto ay gigutom na ko ba oh. Lami mo gayo oh, naong pa lang daan oh. Yan unsay lasa? Okay. Okay. Nya, kani ang kamong gawa pa na nalunod. Nya pa na. Oo. Nya, shout out diya sa nainindot nga abuhan no kay kami kay tungko-tungko raman gud imong luto, style ba, style. Nato nga kuan ba? Kuan ba inatong pinubring. Pinubring giatay. Naloy kay kung tigo kayo. Ano da ito klaro. Basig wa mo kita nga nagtulo-tulo na na yung singot. Ay ilunod na dai namo ang kamunggay guys. Ilunod na namo, guys. Nara. Kay murag gutom na, guys. Wala gutom na daw ilunod sa daw niya kamunggay. Nan. Sus kalami sa mong gulay.